mo ganahan mo mata. Mga kaigsunan, ini nga kagabion, nadunggan nato ang testimony sa pamilya. So, usa na sa dako kayong ginansya, confident nga gibati sa amahan or ginikanan base sa pulong sa Dios. Muna nga himuon natong inspiration ng pulong sa Ginoo tungod kay kung unsa may sitwasyon makasiguro ta. Muna yun si Pablo, whether I live or I die, I belongs to the Lord Jesus Christ. Amen? Dili man isyong kamatayon sa tao ra ng hunahuna. Nga naman, kay normal yun nga mamatay, di lang takadawat. Muna nga kamatayon, kung pwede palang untaning malikayan, daghan yung di mamatay. Are you with me? Kaya kung pwede palang malikayan, may pangbala, kaya pwede siguro malikayan. Pero magisgot ta kamatayon, dili nato ni pwedeng masimbako. Tungod kay kung appointed na nimo karon, bisan sao nimo tago, moabot jud nimong kamatayon. Pero salamat sa Dios na ipaglaom, na kasiguraduhan, na ipulong aron nga muhatod nato sa insaktong padulngan nga masiguro ta mga kaigsunan sa kinabuhi. Gani ato miaging bag-ulang nga news dito somewhere in Cotabato. Usa ka batan-on, dalaga. Mayong tindog-tindog niya dito sa tindahan kay naghulat siyang igsuon. O niya, grabe ka purma kay manlakaw sila. Naunsa man na makaigsunan sa kalit lang naa may sakyanan nga Pajero nga misimang man sa dalan didto man gyud mi paingon niya. Og mauray in tao iyang kamatyan. Excited in taong kaayo kay na sila nakaw. So ang kinabuhi makaigsunan dili nato ni pwedeng ibuntot-buntot or maingon ta nga kining wala tay kasiguraduhan. Muna nga siguraduhon nato daan karon. Dili pwedeng miyong ka nga Brad mamatay ka asa makapaingon ka may ka nga ambot lang ka aya ra tingalig mga matay ta. Now ang simple nga logic diha, wala gali ka kabalo karon nga buhi pa ka unsa pa kag patay na ka. Muna ako moingon nimo karon ikaw na diha karon ang panahon nga buhi pa ka siguraduha kinahanglan sakto ang imong desisyon nga masayod ka nga kung mamatay ka karong orasa kabalo ka asa ka ugma or asa ka dayon. Amen. Sa ako panggingon nga di ni pwede nato madala og simbako or 7 ka laod. Appointed na daan ang kamatayon. Kitang tanan wa ta nasayod. Amen ba makaigsunan? So dili isyong kamatayon. Ang isyu karon kung ikaw wa kabalo paingon. Amen. Mo na issue karon kung ikaw mamatay wa ka kasiguro sa imong kinabuhi. Anyway, nini kagabion tuguti ko makaigsunan nga magtuon ta sa makadyot sa pulong sa Dios. Amen. So, ang pulong sa Dios regardless ni unsa ang atong mga pundok or denomination. Ang pulong sa Ginoo gitugan ni nga may kapuslanan. Aron ikaw kako kitang tanan matudluan og magiyahan ta sa insaktong pagkinabuhi. Aron ma-equip ta sa pagkamatarong sa Dios, masangkapan siyang kabubuton. Kay kung mamatay ta makaigsunan anytime from now, makaingon kasi mong kaugalingon, praise the Lord, matod yung kong langit. Amen. So matod pagay na sa testimony, kadaugan ang kamatayon. Well, kung balik-baliko ni mo nagbasa nga bersikulo sa Philippians 1:21, muna usa sa pinakanindot nga bersikulo. For to me to live is Christ, and to die is gain. Ginansya ang kamatayon. Kung negosyante ka, ang imong kalipay, ginansya ra gyud. Are you with me, mga negosyante? Ang kalipay sa negosyante, sa diyang mo ginansya. Pero ginansi galing, labad sa ulo makaigsunan. Apan ang siguro sa kinabuhi nga natay ginansya, na si Kristo, mooy inap sa itong kinabuhi, aron mo ginansya ta human ani nga kinabuhi. Basaw na to diri sa Corinthians, 1 Corinthians 15 verse 20. Akong basahan makaigsunan kung na Bible sa inyo, pwede nimo ni i-review nga bersikulo, basahon nimo ni sing balay makaigsunan. Beginning in verse 20, apan ang tinuod mao nga gibanaw si Kristo isip garantiya nga kadtong nangamatay banhawon usab.
Kay ingon nga ang kamatayon miabot pinagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tao tungod sa ilang pagkahiusa kang anan. Banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Pwede ba nato palakpakan ang pulong ni Kristo? Mga kaigsunan, mauni ang ultimate nato nga assurance sa kinabuhi tungod kay naanay nakagarantor para sa imong kaluwasan. Amen. Mituo ba ta nga si Kristo namatay sa Kalbaryo sa cross? Amen. Si Kristo, makaingon ta nga sakit ang kamatayon sa atong pamilya or unsa ba nga klase ang kamatayon, pero sultihan ta ka, dili hitugnan ang kamatayon ni Kristo. Amen. Katong nadiskrasya na awan nga mga kapulisan, sayo nagbiyahe paingon sa ilang training, onya samtang nag-overtake kay nagkumboy ang duha ka van. Try to imagine, kinsa may magdahong nga ang nag-una nga truck makaigsunan, mibuto ang ligid. Pagbuto sa ligid, dito mi paingon sa van. Ang usa ka van, halos na hurot kamatay. Ang isa ka van, daw na pa'y dagang angol dito. So try to imagine, ana lang kadali ang kinabuhi makaigsunan. Dili ka kapanginambo, gaming ka nga, di patay ko mamatay, Brad, sir, kay daghan kay food supplement sa balay. Mga mahalon ng kong vitamins. Na ako'y doktor nga pamilya. Exon, dili ka kapanginambog sa imong kinabuhi. Makapanginambog lang ta kung mingon ka nga naa si Kristo nako, balag mamatay ko, moadto kog langit. Muna'y tinuod nga pagpanginambog. Amen. Kung manghinambog ka, sigurado nga naa si Kristo. Walay maing laki na to. Kato makaigsunan, mga well-trained to nga mga pulis kay nag-training to para silang promotion. But try to imagine, in that matter of days, in that matter of hours, ang uban natulog pa kay nagbiyahe kay sayo migikan. Tuloy-tuloy na ilang katulugon. Igsoon kini nga kahimtang, dili lang kay kita nga naa sama ani. Bato kag lain-laing barangay, lain-laing syudad, naapoy sama ani. Binta galit ang makaigsunan. Diri sa Pilipinas, masudong pa nato kung nay namatay sa usa sa pamilya. Pero mato kakarugtur kay makaigsunan, grabing pagminatay dito. Daghang pamilya dito nga hantod karon wa pa nakita ang ilang mga anak, asawa ug bana. Try to imagine, 50,000 na, more than 50,000 ang nangamatay karon. 50,000. Pila ba kabo population sa Suarez? May abot mag 50,000? Try to imagine, isum up ni mo na tanan. Kanang tanan mao'y nangamatay karong panahon na. Onya, around 160,000 buildings, mga high-rise building. Sama lang sa pagpamilok makaigsunan, nga collapse ang ilang mga dagkong mga building, mga bata way pili, nangatabunan nga buhi makaigsunan. Siguro makapangutana ka, unsa kay mensahe nini? Usa lang kabutang akong nasabtan. Wake up call ni sa Dios, dili lang sa entire Turkey but even throughout the world. Kay kini nga trahedya dili na ni normal makaigsunan. And I believe nga this is one of the sign of the end times that in the last days, perilous times shall come. Sama ani nga pagbati, meaning nga kahimtang karon. Dili nila ling makaigsunan. Dili lang sa Turkey, bisan karon sa Syria. Now, ato nang matagaag pagtagad makaigsunan tungod kay ang Dios karong panahon na dunay panawagan, usa ni ka-urgency nga pagpanawag sa Dios. Ug madto kag social media, daghan na kay nagwali karon may tungod ni Kristo. Dili na ni magmatter og unsa ka nga pundok, importante karong panahon na nga si Kristo iwali sa tanang tao. Amen. Naabay Kristo imong kasing-kasing karon. Naabay Kristo atong kinabuhi. Ang pinaka highlights nga mensahe karon sa tibuok kalibutan is only the name of our Lord Jesus Christ. Why? Because He is the only way, the truth, and the life. No man cometh unto thy Father except by Him.
It is only Him. It is only Jesus. He's the one who died for us. And He alone who was resurrected. He rose again from the grave. And He's alive forever. Ang mission ni Jesus, mga kaigsunan, within 33 years, this kalibutan, is only to suffer. To pay all your sins. To pay all our sins. To redeem us from curse. So that we might have His life. Amen? Not only life, but as well as His own righteousness. Amen? Kay kitang tanan, makasasala ta. Dili ta matarong. Amen? Pero gusto ni Kristo ng iyang pagkamatarong imong mabatunan karon. Amen? By faith, mutuo ka ni Kristo. Nga siya lang ug wala na lain. Sumala sa itong gibasa diri makaigsunan, nga si Kristo mo'y nahimong garantiya nga siya namatay og nabanhaw. Og ang tanan usab daw. Listen, tanan, ikaw kako kitang tanan, way gipili. Nga ang tanan nga mutuo kaniya aduna usab pagkabanhaw. Amen. Amen. Gusto mo tang mabanhaw? Diha kang Kristo. Gisgutan sa John chapter 5, beginning in verse 27 up to verse 28, dunay duha ka destination diha. Matter pa sa Bible, nga inigtingog sa trumpeta, mga banhaw sila. Katong maayong binuhatan, mabanhaw siya o mabuhi. O gantihan siya sa Dios. Apan kato usab nga namatay nga daw ta binuhatan, mabanhaw usab siya, apan siya pagasilutan. Now meaning, nato karon ang choice. Amin ba makaigsunan diya? So karon pa lang daan buhi ta, siguraduhon nato nga sakto ang atong pagpili. Og sa exam pa na multiple choice, dunay gihatag na pointers unsa nga answer. Amen. Ang answer gihatag na si Kristo ang atong tubag. Amen. Amen. Si Kristo ang tubag sa tanang pangutana sa kinabuhi. Kung gusto ka matug langit, mahin ka nga unsa ang pag-atug langit, sir. Si Kristo ang tubag. Amen. Now, kitang tanan, makaigsunan na sa ita nga all of us have committed sins against God. All have sinned and come short from the glory of God. Kitang tanan, ikaw ug ako, nakasalata, o nahilayo ta. Apan ang good news karon, si Kristo mo'y nahimong bridge na to. Siya nahimong tulay. Munang naay cross. Si Kristo ang nag-reconcile between man and the Father. Si Kristo mo'y nahimong mediator. Siya ang nagpataniwala, meaning siya ang nahimong legal counsel. Sama sa korte. Dili pwedeng wa kay abogado. Amen? Ikaw na kay sala. Akusahan ka sa yawa. Nakinsa man imong abogado. Si Kristo, matapos sa Timothy, siya ang mediator. In other words, siya ang atong legal counsel. Siya ang mga tubang nimo. Aron ikaw, ma-acquitted ka sa imong sana. Palakpakan na to si Kristo. Si Kristo atong ikinanglan, dili reliyon. Amen? Tinuod ba nang inanglan tag-reliyon? Pero sayang ang atong reliyon, makaigsunan, kung dili seryoso ang atong pag-alagad ni Kristo. Amen? Balag, daghan kag reliyon, basta kay siguraduha nga si Kristo, tinuod nimong manluluwas. Amen? Praise the Lord. Now, ito maglangan makaigsunan, doon nalay upat, matod pa sa usa ka magwali, pagpangutana, kisay gusto matug langit, tanan yun nagpataas, imora po yung gikamatian. Hastang paita na yun kayo, makaigsunan. Karon kay namatay man siya, gidala siya sa Ginoo dito sa langit. Karon dito makaigsunan, gipakita sa Ginoo sa kanindot sa langit to prove na heaven is real. Amen. Na ang langit tinuod. Ignan siya sa Ginoo. Dili pa nimo panahon nga moanis langit. Gipakita lang ka. Aron di ay siya nga ma-refresh or ma-comfort. Giingnan siya sa Ginoo, balik sa dito sa kalibutan. Kay napa kay mga dakong obligation dito, napa kay mga anak. Kabalo kang sa inganyo sa Ginoo? Sa Ginoo, pwede ba nga di na ko nimong pabalikon sa kalibutan?
Try to imagine. Nga grabe ang kaguol kay gagmay pa yung anak, pero naade ka sa langit makaigsunan, malimot na kastanan. Sa tawhanon nga realm, sa natural nga realm, tungod kay wala na ikakumpara sa kanindot makaigsunan, undescribable, di nimo maasoy sa pulong ang kanindot sa presensya sa Dios dito sa paraiso sa Dios. Amen. Natubrakpakan sulod. Ipapauli siya sa kalibutan. O dito siya na-refresh siya, na-overcome niya yung pain, ang struggle, ang yang kaguol makaigsunan. Muna makaigsunan na kumudasig kanimo. Wa pamanta ka tug langit pero mas mayong mutuo na kadaan karon. Amen. Doon ay duha ka tawo naglalis. Ang isa di mutuog langit. Ang usa mutuo man yung langit nga naagi imperno na langit. Pero dito sila naghuman sa usa ka diskusyon. Mingon ang isa nga mitog langit, Brad, kung mga matay ta karon dayon, kung tinuod man way langit, Brad, tabla ra kanako. Pero kung nay langit, Brad, kung yan nay imperno, gansid yung kanako. Nakuha niyo mo't pasabot makaigsunan. No, meaning sa may angay buhaton. Mintras di ay, nga napatalini nga kalibutan, nga pwede patang magpilig sakto, laruha o pili ang sakto makaigsunan, nga nailangit nga libre way bayad makaigsunan, pinagi kang Kristo Jesus. Atong palakpakan sunod. Matod pa sa kabooks na akong nabasa, death is not a termination, but a transition into eternity. Muna nga akong topic dire, death is our doorway to eternity in heaven. Or gateway. Mao nang kamatayon. Amen? Kinanglan yun ang taong mamatay, aron makakita tas Ginoo. Pero kung masapunta sa rapture, gisgutan sa 1 Thessalonica chapter 14, beginning in verse 13, na gisgutan niya makaigsunan, mao ni usa sa mystery, pinakanindot nga event nga pwede natong ma-experience from now on. Nowadays, si Kristo na mismo nagingon nga pwede tang di kasi natin kamatayon. Sa panahong mubalik na si Kristo, nga ang mga buhi nga nagtuo kang Kristo, sa gawon sila o musugat sa Ginoo dito sa panganon. O makig-uban kaniya sa walay katapusan. Managisgutan sa Bible, iniktingog sa katapusang lanok sa trompeta, matay pa sa Bible, ang mga patay sa manirek na nagtuo kang Kristo, banhawon sila. Ang lawas nila nga corruptible, makabatog incorruptible. O banhawon sila sa Ginoo, sama lang sa pagpamilok. Try to imagine, kinsa ba'y makaiyap sa imong pagpamilok? Nindot o gastang ninduta? Hastang ninduta. Amen. Sama lang sa pagpamilok, makaigsunan, makabaton ka glorified body, incorruptible body. Matod sa Bible, ang patay nga nagtuo kang Kristo, banhawon sila og musugat kang Kristo des panganon og makig-uban kaniya sa walay katapusan. Og human ni ana og katong mga buhi usab nga nagtuo kang Kristo, sa gawon sila mo na gitawag rapture or harpaso. Rapturon sila or ikot up sila. Waon sila sa Ginoo, sama lang sa pagpamilok, musugat sa Ginoo o makig-uban kaniya sa wala na katapusan. Manay gitawag rapture of the church. Aron nga kita ang church, ma-preserve sila gikan sa gitawag og Great Tribulation. Natagaan-taga example, biblical example. Nganong mingon si Kristo, the day of the Lord would be like the day of Noah. Are you with me? Unsa daw adlaw sa Ginoo? Sama sa adlaw ni Noah. Unsa may natabo ni Noah? Now, before naglunok makaigsunan, before nambuto ang mga makalilisa nga buhawi makaigsunan, kay wa man gyud mituong mga tao. Nagwali si Noah makaigsunan, mahitungod sa pagpasidaan ng mga tao unta musakay sa arka kay dunay dakong lunok. Mingon ng mga tao, anak, nabuang naman suris Noah, imposible maglunok na maayo mang panahon. Sama ra na sa mingon ba nga, tuo magbubalik ang Ginoo, namatay na lang si lolo si lula. Onya karon og ang kamatayon mo'y unang maabot nimo. Are you with me? Now, balik ta kang Noah makaigsunan. Pag ingon sa Ginoo kay wa man gyud nagtagad ang mga tao.
kinsa ra ang seryosong mituo? Ang pamilya ni Noah, ang iyang mga anak ug mga asawa, all in all, 8 ra sila kabuok. Ingon ang Ginoo, hala sige, sakay kamo sa arka. Pagsakay sa arka makaigsunan, dito nagsugod og kilom-kilom ang kalangitan, mingit-ngit ang kalibutan, misugod og ulan, mibuto ang buhawi, o wala na gyud hitopngi, o wala na gyud pugni. Misugod nagbaha makaigsunan, aya na din tao misugod og tuo, tinuod man tingali ang gisulti ni Noah. Pero ulahin ng tanan. Nga naman, dili na madalag sirad abri ang arka. Nga naman, kay ang anghel mo'y nagsirado sa mong arka. Naunsa may relation niya makaigsunan sa end times karon. Munang nakikitawag rapture of the church. Amen. Gusto sa Ginoo i-preserve tadaan. Kay musugot kag sa dili makaigsunan mabot ang panahon kontrolon ang tibuok kalibutan sa usa lang ka tawo. Diyan na din magsugod makaigsunan, deal or no deal. Kinabuhi or kagawasan. Igsoon ni Gala, ngano ako nang gisgutan tungod kay mo ni minsay karong panahon na. Aron ikaw ug ako magtagad sa dakong gugma sa Dios. Si Kristo ang perfect na demonstration sa gugma sa Amahan. Amen? For God so loved the world and He gave His only begotten Son. Kinsay gihatag sa Amahan? Si Kristo. Si Kristo ang perfect nga image, demonstration sa gugma sa Amahan. Yan ang Bible, kay ang tanan nga mutuo kaniya, dili malaglag, apan may kinabuhing walay katapusan. Na paminaw igsoon, naa di ay pagkalaglag. Kinsa ang malaglag? Ang taong di mutuo. Amen. Salamat sa Ginoo nga ikaw mituo nining kagabion. Ignay mong abay, mituo ko ni Kristo igsoon. Hallelujah. Dunay sings nga, heaven is a prepared place for those prepared one. Amen. Unsa daw ang langit, giandam nga dapit alang sa mga taong andam. Now, aron before ta man makaigsunan, kanilang upat ka importanteng decision nato karon. Basic kayo ni pro at least makaigsunan, ma-remind ka karon nga unsa ni ka importante alang nato. Upat ka R, nagsugod og R kay Rickman ngalan ni Christian. Praise the Lord. Now, una makaigsunan is repentance by confession with your mouth. Nahin sa Bible, Romans 10 verse 9, if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe with all your hearts that Jesus raised from the grave, then you shall be saved. Kasayon sa kaluwasan, amen? Ang kaluwasan makaigsunan, dili ni pagpapuhay sa simbahan. Ang kaluwasan, dili ni pasikatay reliyon. Bisang asa man kung magwalay, but never kung mag-preserve sa kong reliyon. Why? Because the only guarantee for us to be saved is only by His name. His name is Jesus. 4 verse 12. There is no other name given from heaven in which we might be saved. His name is Jesus. His name is Yeshua. Amen. Naunsa ang unang butang nga desisyon nato? Paghinulsol. Kada adlaw ta maghinulsol kay makasalaman ta. Huna-huna pa lang nimo kasala na ka. Nakadungog lag gamayng pulong, murag supak sa imong kabubuton. Usay kung dili ba kumpiyansahan, moingon na ni kag kamay ba nimo patyon. Mo na ang kahugaw sa tao. Tungod kay ang tao naa sa gitawag nature of sin. Mo na kinanglan mamatay ta diha sa sala. Pinagi sa gahom ni Kristo. Amen. Kung patay na ka sa sala, mabuhi na ka diha kang Kristo. Muna ang sala na to, gipakamatyan ni Kristo. Amen ba makaigsunan? Amen. Meaning, ang imong sala, nga akong sala, dito na sum up, dito ni Kristo. Unsa ingon ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross, insa, amahan ko nga nung talikdan mo ako. Kaya ang tanang tunglo og sala sa mga tao nga unta maimpirno tantanan, tuwa dito makaigsunan, gilangsang og apil. Amen. Si Kristo ang gitawag og substitute of lamb offering.
Siyang ultimate nga sacrificial offering para sa tong sala, in order nga dunay gitawag atonement of sin. Dunay pagpapasasala by His own precious blood. Salamat muna'y good news sa tibok kalibutan. Na naay Kristo, naghalad siyang kagalingon dito ibabaw sa Kalbaryo sa cross. Romans 10 verse 4, yun ang Bible. Jesus is the end of the law, so that we might have His own righteousness through our faith. Amen. Episodios 8, you have been saved by grace through faith. Unsay puhunan nato aron ta maluwas? Faith. Gikinanglan ka mo tuo nga si Kristo naglukat nimo. Nga si Kristo namatay para nimo. Nga si Kristo ginubong ug nabanaw og buhi sa walay katapusan ug nagsaad siya nga mobalik. Amen. Muna nga gikinanglan ta og relasyon niya. Dili lang kay reliyon, relasyon jud. Maingay kag relasyon, dili pwedeng di ta motawag niya. Muna'y relasyon. Murag magtiayon. Kung ang magtiayon wa nay tingganay, murag something wrong. Amin ba makaigsunan? Meaning, gikinanglan na atay komunikasyon sa atong amahan. Mutawag ta sa Dios. Amin ba makaigsunan? Nagbalatian ba ka? Unsa ba'y kahimtang nimo? Mutawag ka sa Dios. Pagmata nimo, pasalamat ka sa Dios. So makaigsunan, mo ni ang pinaka-pundasyon. Mo ni atong gitawag fundamental faith. Pag hinulsol, diya sa pagsugid, mo yun sa 1 John 1 verse 9, if you confess your sin, and God is faithful to forgive you and to cleanse you from unrighteousness. Kanus ata mapasaylo? Sa diyang kang naghinulsol. Kung di ka maghinulsol, saan man imong pagkapasaylo? Amen. So, conditional na. Kinanglanta na atay buhaton. Ang buhaton na to, pag hinulsol. Lord, pasaylo ako, Ginoo. Nakasala ko, Lord. Amen. Natay gitawag repentance, makaigsunan. Diya sa pagsugid sa atong baba. Gisugid nato nga sa Jesus, siyang atong Ginoo. If you confess with your mouth that Jesus is Lord. The word Lord means honor. Siyang tag-iya sa atong kinabuhi. Siyang atong Ginoo. Amen. Siya atong boss. Siya atong agalon. Kung ikaw na narbaho, magpasikat yung kasi mong agalon. Kay, siyempre, una-una ni mo basindig, i-promote ko. Are you with me? Ngayon ka nga basindig, tagaan ko daghang bonus sa kong amo. Now, diya sa Diyos, makaigsunan, sa Diyos na dapat magpakitag hilas. Amen. Na mualagad ta sa Diyos. Ikadua, makaigsunan, receive Christ heartily. Now, while time is precious. Dawata si Kristo ang kinasing-kasing karon. Samtang doon na pahigayon. Samtang bililhon pang panahon. Redeeming. Sa Bible, redeeming the time for the days are evil. Now, tanaw ni mong dagan karon sa kalibutan, makaigsunan, dili na yun nitiaw. Mituo ba ka nga, anytime from now, pwede nang mubalik ang Ginoo. Kay daghan na kayong nagwali. Kabalo ba ka nga ang indication sa last days, in the Bible, sa Matthew 24, verse 13 or verse 24, when the gospel is being preached to the world, and the end shall come. Sa ito pa day, ang indicator, sa diyang maabot ng panahon, ang pagbalik sa Ginoo, sa diyang mawali na ang iyang pulong sa mga tao. Nga naman, aron ang tao, wala ikapangulipas, may nga, waman ko kadungog Ginoo, mubalik day ka. May nang Ginoo, doon na nagwali nimo. Atong February, sa Pitsaron? March. March 4 na nagwali dito, walang nimo tarungag paminaw. Igsoon, are you with me? Walay ka pangulipas. Kaya kung mag-cellphone, tanang tao karon na may cellphone. Amen. Madto kag cellphone. Madto kag Facebook. Dunay daghang nagwali diya mahitungod sa paghinulsol. Amen. Although ang Facebook karon magigsunan, daghan kayong mga bantayanan po. Doon na po yung mga pagwali diya magigsunan nga maka-mislead na to. Muna kinalamuan po tas Ginoo nga Lord, tagay kong kaalam ang pulong sa Dios may mungtunan. Amen. Now, dawata si Kristo. John chapter 1 verse 12, as many who received Him, kinsa? Si Jesus.
they shall be given the rights to be a child of God. Kinanglan kita mahimong anak sa Dios. Kinsa bay anak nga pasagdaan sa amahan? Wala gyud. Gusto sa Ginoo nga himuon tanyang anak. Gusto ba ta nga mahimong anak sa Ginoo? Kaya kung ignon ka karon, gusto ba ka nga mahimong adopted ni Manny Villar? Kasi Manny Villar naman karon ang the richest man of the entire Philippines. Mayroon siguro ka nga, of course. Igsoon, si God mo'y nag-offer. Gusto ba kang mahimong anak sa Dios? Si Kristo imong angkunon, imo siyang dawaton. Kay si Jesus gitawag mag Son of God. Kanong sa man ta mahimong Son of God usab? Sa diyang si Kristo na nato. Amen. Dili man ta pwedeng mahimong anak sa Dios kay sinners na kita. Makasasala ta. Pero kung si Kristo na animo, mahimo kang anak sa Dios. Ingon nga si Kristo namatay gilubong na banhaw. Sa panahon usab nga ikaw mamatay, banhawon usab kas Ginoo o dad-o na kas Ginoo dito sa dapit sa wala nay katapusan. Amen. Munay nindot nga paglaom nato makaigsunan. So karon tarungag dawat si Kristo nga imong Ginoo maluluwas. The third one is read. Pagbasa, read and be revived by the power of God's word. Na may mga tao karong nagbasa lang pero wala na revive. Are you with me? Bisan kinsa mo basa magpwede makabasa og Bible. Pero mo na usa sa mga daghang pangutana makaigsunan. Gikinanglan nga muliwatan ni Kristo. Kaya ang tinuod nga Kristohanon in the Bible, you have put on Christ. Amen. Meaning nagsulob ka ni Kristo. Mo reflect ang iyang goodness. Dili lang kay mo reflect yung goodness, but you will be filled with the Holy Ghost. When you are filled with the Holy Spirit, then the fruits of the Holy Spirit will produce us through you. Unsa may fruit sa Holy Spirit? Sa Galatia 5 verse 22, love, goodness, kindness, meekness, gentleness, self-control. Try to imagine, maunay ebidensya nga naatay Kristo. Naa ang bunga sa Santo Espiritu. Unsay bunga sa Santo Espiritu? Balik ko na ko, gugma, pagkamaayo, maluluyon, kaagho, pagkamatarong, sa pa, mapugnanon sa kagalingon. Maunay usa sa mga indikasyon ug ikaw mismo makaigsunan makarecognize ka anak sa imong kagalingon. How God changes your life. You can even discern to yourself when you accept Jesus with all your heart and you begin to read His Word. And eventually, the power of His Word will transform your life from glory to glory. That's why, maka-imitate ka ni Christ. Tungod sa iyang pulong. Amen. Kung sa sa Bible, John 1 verse 1, very common verse. Sa sinugdan mo ang pulong, uban ng Diyos o ang pulong, Diyos sa pa kung naatay panahon kanunay siyang pulong, naadyog kay Diyos imong kinabuhi. Lahi man ang maglakaw kang way Diyos. Mailan ba nimong taong way Diyos? Mailan. Mailhan nimong taong way Diyos. Busa karon, gikinanglan makaigsunan, magpakisayod ta niini, may tungod siyang pulong. Lagi kinanglan di ay makaigsunan, na naay tinuod nga pruweba or the fruits of the Holy Ghost sa itong kinabuhi in order nga diin makita si Kristo. Dunay confirmation sa imong kinabuhi nga naay Kristo imong kinabuhi. So basa, magtuon siyang pulong. In Hebrew 4 verse 12, kung sa Bible, the Word of God is living and powerful, sharper than two-edged swords, will penetrate. Asa mo penetrate? Ya sa imong inner being. And then mag-search siya sa imong motives o sa imong intention. Try to imagine how powerful is the Word. The Word will search your hearts. Amen? Siya ang mukurik sa imong sayop na motibo. Siya ang mukurik sa sayop nimong intention. Mauna ka importanteng pulong sa Dios. Sa una, mingon akong lula, ayaw basa anak tao ng Bible kay mabuang ka. Sayop dia ito. So among Bible sa una, tura perminti sa altar.
Ang uk-uk manuoy na born again nga gikot-kot namang Bible. Ekson sa diyang nag-eskwela ko sa Cagayan de Oro. Dito na ko na-realize unsang importante ang pulong sa Dios. Kay namanso man hinuong ko sa una sa akong pag-ampo sa mga Latin sa akong lolo. Na din matagabi makaigsunan tulo ka kandila ako ipaupos. Kay naay gihatag namo nga pakusod. How wicked I am before. But when the gospel of Christ being preached unto me, when I heard the word of God, when I began to hear and accept the word, and begin to read the word, and I saw myself slowly and slowly, God changed me and transformed me. That's why para nako karon, di ko maulaw magwali sa pulong. Naimutuon ako sa I don't care. But what matter for me the most is I have to preach. Amen? I have to preach. Yan si Paul. Basta kay ako musulti o di ko magbakak. Amen? I'm not preaching by persuading words, but demonstration. Amen? Because I believe while I'm preaching right now, the presence and the power of God is moving in our midst. He is touching right now. Bisan ikaw karon na minaw. And that is what we call demonstration power. Amen? Because of God's word, kay buhi ang pulong sa Ginoo. Muna sa unang panahon sa early church, sa dang nagwali si Pedro ug ang mga apostoles. So sa lang kawalihan, 3,000 kataong mituo. Amen. Tungod kay gamhanan ang pulong sa Dios. Aron ang tao maghinulsol. Aron ang tao maablihan siya nga nanginanglan day sa Kristo siyang kinabuhi. The last mga kaigsunan, render your life, your whole life to serve and to worship God. Unsa bay purpose nganong nabuhi pa kakaron? Aron lang bang mukaon? Aron lang bang mutrabaho? Aron lang bang maglaag-laag? Aron lang bang mutanaw TV nga pila ka oras? Gikinalan masayod ka sa imong design or sa imong purpose sa imong kinabuhi. Matoy pa ni Miles Monroe, the greatest tragedy of a man is not death, but life without a purpose. So from now on, you have to know what is your purpose. Why you are still alive right now. Amen. Why you are still breathing. Wa panahon man ang Diyos nimo kay dili gusto si Lord malaglag ang tao. 2 Peter 3, beginning in verse 10, makaigsunan in the Bible, dili both ang Diyos ng tao malaglag, apan ang matag usa managkampot sa paghinulsol o magkinabuhing matarong. Amen. Muna nga, balik ko na to itong usa sa mga panultihon nga, di ko mo to na pastor, nga mabalik ang Ginoo, namatay na lang si Lolo si Lula. Iksoon, ayaw kumpiyansa. Ayaw hulata nga, tagaan pagagsayin, ngamin kang mabalik ng Ginoo. Kaya ang peligro diya makaigsunan, yung unang kamatayon maabot nimo. Di pa ka maghinulsol, di pa ka matugsimbahan, di pa ka magbasag Bible, di pa ka ganahan mga lagad sa Ginoo. Kay paminaw nimo, okay man ang kinabuhi, nindot man kayong pananawon, nindot man ang kalibutan, o nyag sakalit makaigsunan. Amen. O sakalit makaigsunan. Anyway, salamat na sa Ginoo kay siyang Ginoo sa grasya kaluoy. Amen. Kasabot ang Dios sa tao. Nga tao dili matinuon. Itagaan kag chance nga maminaw, mutuo o mudawat kay the moment mudawat ka, sigurado nga ang imong pangalan isulat karong orasa sa libro sa kinabuhi. Kitang tanan makaigsunan higala gihigugma ta pag-ayos sa Dios. Nagtuo ko nga karon nga kagabion dili ni salagma nga naay minsay para nimo. Amen. Di man ta kaila. Unyang taw-taon muli ka matulog ka. Umatod pa sa kong inahan ang pagkatulog nagpractice pagkamatay. Muna nga pasalamat na sa Ginoong makamata pa ta. Kaya Dios do na pay tuyo ngaron ikaw mualagad og musimba sa imong magbubuhat. Na wala na laing Dios nga magagahom sa tanan. His name is Jesus. Manindog tang tanan makaigsunan. Siguro ikaw karon wa na kay panahon sa Ginoo, nalimot na siguro kag adtong simbahan,
Nalimot na ba ka kag ampo? Wala ba kay panahon sa Ginoo? Karon nga oras dapat nimo ni pamalandungan. Kay karon nga oras mo ning adlaw sa imong kaluwasan. Nga din ang Dios nagpabati kanimo siyang gugma. Gipahinumduman ka sa Dios. Isugid sa atong baba nga siya nga atong Ginoo. Ikaw diya nga nasa likod, ayaw ka ulo igsoon. Karong orasan ay gahom nga mulihok sa imong kinabuhi. Naa ba kay balatian karon? Unsa bihambing nimo karon? Wala kay kalipay, gubot ba kay imong kasing-kasing? Nagtuo ko nga karong orasan naay manifestation sa Holy Spirit. Nga mo refresh ka nimo, muayo nimo, muhatag nimo kagawasan nining kagabiyon. Now, isa na to itong mga kamot na kaigsunan as a sign of surrender. It's a sign of humility. Nga mo humbly ta before God, knowing nga apart from Him, we are nothing. We need His grace tonight. We need to accept Him with all our hearts. Now, nini nga kabiyon makaigsunan, ikaw karon na Dios likod, ayaw kaulaw, buhatan ni, instrumento ko sa Dios para kanimo. Kaya wala ko na sayod, human karon, unsay dangatan sa atong kinabuhi. Kay kung mubalik si Kristo karong orasa unyang taon, kitang tanan andam og makig-uban ta ni Kristo nga musugat niya diya sa kapanganuran nga mupuyo na sa walay katapusan sa iyang gingharian. Uban ini nga pagampo langit nun nga amahan. Akong balikon langit nun nga amahan. Dios nga magagahom sa tanan. Salamat sa gamhanan nimong pulong Ginoo. Ang imong pulong buhi o gamhanan nga modulot sa kong kinalatman nga nagsusi sa kong unahuna o sa akong kasing-kasing. Akong giangkon Ginoo nga akong makasasala. Doon ako'y pagkulang kanimo. Nakasala ako kanimo sa hunahuna sa akong pagpamulong ingon man sa akong binuhatan. Akong hinulsulan kining tanan. Hugasi ako Ginoo. Pinagi sa imong pulong. Ingon man sa imong dugo nga giula ibabaw sa cross. Karong orasa Ginoong Hesus, ako kang giangkon nga akong Ginoo, akong Dios, ug akong manuluwas. Karong orasa isulat akong pangalan sa libro sa kinabuhi. Hinumdumi ako, Ginoong Hesus, sa takna nga ikaw mo balik aron pagkuha ka nako. Salamat lang itong amahan sa imong kapasayloan. Ingon man sa imong saad sa kinabuhi nga walay katapusan. Kining tanan akong gipangayo, gipasalamatan, pinaagi lamang sa gamhanan nga ngalan ni Kristo Jesus nga akong manunubos. Ang tanan miug amen.